Iso sa kababaeng magtago lang sa nga, na? Dolores, o kini, gibuhatag duwa sa radyo ni Ray Arellano. O ginumigala, ani ang atong sender, si Dolores. Kini akong bana, usa ni siya ka doktor, pero wa pa kapasar sa exam para lisensya. Ang problema kay bisag wa siya lisensya, mudawat na mga pasyente. Nahadlo ko nga basig, mahibaw-an niya ni siya ba nga wa pa'y lisensya, kuya og mapriso. Pero aron inyo yung masabtan ang istorya, ingon ani ang mga panghitabo. Ay, paita. Takuan na itong gastuan eh. Huwag hapon. May pag nag-engineer na lang ka maning. Mas nito ko paminaon. Dahil nga tawag ko doktor maning. Ay, Bisag din ka kapasar. inayas ang tingog niya. Madunggan ta silingan. Mauot ta. Nagtuod ba sila nga doktor ko? May pag manuli ka na lang diha maning. Usa! Oy, Nyura, kumusta naman ang kinabuhi sa usak asawas doktor? Niya, naglisod pa. Sabat ka diya, dulod, oy. Dolores ba ya? Sige laglisod, wag kay hayahay. Oh, hayahay sa panagsa kung panahon sa ting bakasyon. Nga naman di ay? Ting tuli naman. Ikaw yun, kumusta kinabuhi sa usa ka parlorista nga ang jowa usa ka engineer, ha? Wala, uy, surtihan mo ba yun, uy? Nakailad ulit kay sa ka-engineer, no? Masayahay ka kay abogado ng imo. So sa ako, makalagot. Usahay ng mga akong anab, oy. Nga naman yun? Kaya paiting engineer itong anab kay sige lang irek ang irek. Ako, ang gani ko moingon ana akong pana nga doktor, sige lang inject. O inject, gabi i-inject. Hasta pagkadlawon, ma-injectan pa. Maayo mo. Kay mo na inyong kuan reklamo. Na akong bana. Abogado man ta, pero way ayo. Oh, nga naman, day. Way hearing mahimo. Sige lang postpone. Hala, no? Ano? Madugan ng tunghana. Lisan ko ba naghuwis ba? Ay, maglisod na. Fiskal lang sa. Ay, bisag unsa. Basta, dili lang man sige postpone. Maniskutan ninyo, oy. Ha? Mas maayo pag ka ng patong mga daga pa mo kay sigil mo overnight, Sabado night, o unsa pa na diha karon sos. Wa na. Sige lang lonely night. Manggawas na ninyo. Naon niya na George, ay mananghid, pamis among Paris. Oh, day. Oh, kuwaryo. Ako nang kita ron. Magtukod ka kag klinik dong. Iya, baga na Dolores. Ngita-gitu, mabisto ta. Huwag pagkalisensya. Unya, nga nanawat magkagpasyente, aber. Para magkakwarta. Para ako igagastos ulit akong take of medical board exam. Para lisensya. Ang sabi ako eh. Ako na magipasabot ako mga pasyente nga wa pa ko'y klinik eh nag-duty ko hospital. Patay, di ka tamay bawpan ani maning. Mabito ba camping ta? Unya, imong mga pasyente. Nangaayusan. Naasin ayo eh. A doktor ko ko. Wala lisensya. Ay, pauwi ako may kulbaan ining kalakiha maning. Uy. Diskarter na. Hindi ba sa kumihagad nila? Sila may nanuol na to dire. Ang ang mablibaran tara. Basta importante na nga ayaw sila. Wagit mahadlok ang akong bana nga masakpan nga nanawat siyang mga pasyente bisan way lisensya. Ang among bahay gihimo niyang temporaryong klinik. Unya usa ka adlaw ana may pasyente. Dok. Konsulta ta ako, Dok. Noon sa may atong gibati man ang. Ay, kinilaging akong pagkaniwang ba. Ambot, oy, bisan unsaon ako kauniwang man gihapon. Mo ba? Wa kay TV. Naaman, pero guba. Dili man TV nga telebisyon. TV ba? Kaya sakit nga TV ba? Tuberculosis ba? Awa man, Dok. Problema ni mo kuha lang ka vitamins. Ati kag vitamins, ha? Tumana ning isultir ko nimo, ha? Kinahanglan nga magbindit kag 3 meals a day. 3 meals a day? 3 meals a day. Unya, sulso sa kabuhan, gikan karon, balik ka ngani. Okay? Ya, ha? Dara. Dara resita nimo. Vitamins na. Ay, salamat, Dok. Ay, kalimutan na. 3 meals a day. Okay? Mikita
sad baya akong bana bisan og wa pa say lisensya, pero mao lagi pirbit ang kulbaan. Unya gitagaan kog kwarta ni Maning para pangumpra. Mo na akong ikumpra? Inaon sabi ka. Ibaw rin siya, budget kay magtugod ng klinik. Ganun lang sagod. Total, kita na bitang duha niya sa bahay. Ganun lang sa 3,000 mo ikumpra. Ay, doktor man unta atong bana pa kumprahon lang tabali 3,000. Ako niya nagdako lisensya dolor. Kasi paliton pa ni mga tibok grocery store. Kabugiro ba yagin nimo eh? Upat ka bawi maning. Dako kay taggastos imo sigigtig sa medical board exam. Sige ka lang kahagbog, wa ka kapasar. Apoy! Hey, Sulti, ang gini mo kag di asawa eh. bay. Ay, kabala ka. Magkapasar lagi ko. Mamay mo na kong hingpit ka, doktor. Usa ka, doktor. Ang tanawa niya. Diyan lang, na pangumpra na ito. Kaya ba sige, maabot ng pasyente. Sihika gid anong tawhana eh. 3,000 ra gipada. Kung magtaksi ko, samot ka gamay. Di na kaabot og 3,000. Na, mag-jeep na lang ko. Oh, yun na. Karang tao nagsandig sa paril. Lain makig tinanawan ako. Mulahos lang ko. Murag gisundan ko siyang pananaw ay. Murag lain ginintawahan na da. Magalit ko, be. Muli ko ng iskina. Wa nagasunod na ako. Naipaw tingal to siya nga may dakong kwarta. Gusto. I-safety ko ng usa ka libo. Ilain ako. Asa ko man naibutang eh. Ay, adini-dini sa akong panty. Isuksok ko ni. Nasud ko na ilam sa akong panty. Ang duha katag 500. Ang kining 2,000 sad. Gusto. Ang usa ka libo. Ibutang nako sa ilam sa akong sandal. Dire. Ang usa ka libo. Dili lang sa spitaka. Buhan ko matulis ko. Nasa ko ikahatag. Dili kitantong uwaw ba? Abi palang pobre ko. Asawa ko kong doktor. Ay, doktor lagi pero tihik lang. Okay, nasuksok ko na sa akong panty. Unyang usa, nasa akong sandal. Magawas na ko nga ni. Asa na itong laki, uy? Wa naman. May noon. Salamat. Abi na kong tulisan na to. Kuyawan ako, eh. Ay, padayon kong lakawan. Kinala makaabot ko sa grocery store. Ay, bukayok. Rara, di ka diha? Nga naman. Nangita magkukunin mo. Manulis ka, no? Ganong ni ba mga manulis ko? Hello? Naday tulisan gwapo? Ano common sense? Bati ni Mugnaong. Ambil ang kwarta ni mo dali. Daan pa bitaw gyud ko. Kwarta dayon dali. Oh, lagi. Kadiyot. Daraw. Oh. Mo rin isuod yung pitaka. Usa ka libo. Noon sa kasiksi ni mo sinina niya, usa ka libo na kwarta ni mo. Pagkauwaw man lang ka. Si pagkawaw. Di pa tayo sa kalibo, no? Di sa kong sandal gibutang. Anong naman laya? Ang tulisan niya ko. Ambil. Ambil na. Uma nilabot, oy. Gilain ko man ang gani na. Ambil na tulis ko ni. Oo, di ay no. Tulis mo di ay tinuod ni. Laga, pagkasulti mo ko. Siksi kayo murag dunya da. Nya. Diyos mi, ilo day kwarta pagkuuwaw lang ka diya da. Salamat kay wala ko masulti kaya pa usa ka libo din sila sa kumpanti. Ni balik ang kanahan ay hala mi balik magaoy nga wala man ko'y kwarta. Ayon kay kamura ka gwapa da. Wala ko eh. May balik. Apil ako glugusod ko. Bati, ano pag naong ato eh. Luayon! Kadungog pag yun. Pagkakita. Kung nasayod ka pala sa umangi bati ko nga dugay ko nang iapingan sa ilaw sa kong dughan ambot ngano ba ini may gibati ko ay put day kuya wanta ni mo na naabot na ka ano ka Sapot, nila kawa maning. ha o
Unya, ahay, man kinumpra ni mo. Malas kay maning gitulis ko giwag up ko. Oo, mo. Oh, sa! Karaan man, May. Nadang kwarta. Ay gani kay wako lugusap. Pati arabang daos nagtulis na ako. Uy, nadag yung Jasmine? 2,000 ay nadak. Kaya ko sa kalibo ako mang gitalig suksok sa ilam sa kupanti. Maungwa maapil. Oo, kadalaw tayo magkikumbra. Dawa, nawatas ko si Restoroy. Nga naman? Fake ko ng kwarta. Ay, hamat. Nga naman, fake man. Asa ba sa klibo, be? Pero ay, duwa na katag 500. Muna nawatas tindira kay fake ko no. Tama fake man eh. Kaklaro aning tag 500. Uy, di ini mo gisuksok? Dili lang sa kumpante lagi. Na mo di wata. Ano man? Pata na sa 500 oh. Si Ninoy, wala naman ng piling. Ano kung sa man di ay? Napong na si Ilong. Ano hagi ka 500? Ang usara. Oh, kana ko sa di ay? Wa ba ni manampong sa Ilong si Ninoy? Ano kung sa man di ay na? Nagpadiwalwara ba siyang dila? Pagkakiperd. Mao pa, banto ko ng gilok-gelo. Ay, kakiperd. Kinuo ko. Kining nabutang sa newspaper o sa ka-fake na doktor kidakop sa taga-NBI. Patay. Ibala ka ko anong balita ka da. Si Maning, matawag para ba nga fake kay wa pa ni lisensya sa pagka-doktora. Hala, kinala may pawaan ni si Maning. Ipakita ko niyang fake na niya. Kining fake news, kining niya sa newspaper. Kinahanglang ma-aware siya it. Dong, huwag ka mahadlok anong balita, Dong. Sus, tuong ka na eh. Doktor, mangkuha pala lisensya. Pero maugani sa na kuyawan ako. Kuya kay madakpan ka. Kay nanawat ka na pag mga pasyente. Ikaw ka ni mo. Bahay man nila to. Dili ba ni klinik? Pero maumanigihin mo ni mo klinik. Ay, bawa din sa klinik ni. Unyag na yung magkasulti. Sus, ay kadlok. Sa mga taong kamaning, uy. Ay, bahal. Dong, may tao. Basta taga-NBI na niya. Saba, diya Dolores. Kanergyusa ba ni mo? Ikaw, abli ito. Basig pasyente na. Pasudla. Kwarta na na. Sige na. Mayong adlaw, Dr. Maning Hakay. May adlaw, sad. Ang nakaila pa ka na ako, Dok. Ha? Nalimot na ba ko na? Sa ganito ka? Ay, ako bitaw tong nagpa-check up ni mo, Dok, nga giresitahan ra ni mo vitamins. Kay pertin akong ningaw niwanga. Ay, oo, no, ikaw to. Uy, niwangan na gud ni mo. Mas grabe naman kaniwang. Nausam ka. Di madatong imong giingon, Dok, oy. Nga, mag-maintain og tulo ka laki kada adlaw. Di na nako makaya, Dok. Perti na nakong ningaw niwanga. Laki, laki. Di man laki akong ingon nga, mintino ni mo. Ingon man ka, i-maintain ang 3 meals a day. Meals kakaon ba? Dili meal nga laki. Sa diay, bungot sa itoy. Kawa pa'y klaro ni mo, oy. Doktor yun ka? Uy, Beda. Ako, Ngini mahimo, reklamo ko di ay. Mukiha ko. unsa? Pataka ka nagtambal na ako da. Mukiha ko, ani. Mukiha ko. Patay ka maning. Muna kong problema ron, og mukihag itong babay. Kuya, og matribukar nga si Maning, way lisensya pagka-doktor. Masaon man ako, kung sabay among buhaton. Mabriso ka ning akong bana. Palihog tabangi og tambagi taong ko ninyo. Unsa man og kamo ang pasultihon. Dolores. Hello, the friends! Kumusta? Hi, Bob! Good morning. Good morning. Kumusta kitang tanan? Naniya na gyud si at Inday Bambina at si Pres. O, kumusta? Hello, naman. Kumusta ang tanan di kay dugay kay tawaga? Kani magos punaw ni Goliath at Pres. Ano? nagbungot, no? Oo, niya. Ano na isagnaw ni Derry Ramsey? Ano yan siya, Bia? Sa iyang Pagpabungot. Namin ba naman pabungot po tiguan? Oo. Siya ni bata. Wah! Hala! Paminaw, kumusta? Kumusta ang sugar? Kumusta ka ba? Bambina, Ay, okay kumusta ra ang kayo, imong Pero life buyag lang sa ta. Oslob? Kaloy sa probinsya. Ginoo. Kaloy sa Ginoo. Nakakaon ng mais among gipugas. Adi, Okay, ay. ba? Pindot kayo mo kinabuhi dito, Bob, no? Berga. Dili gyud tinuod nga doktor.
Ay, oo. Oh, Katong niresita siya sa tiguan nga 3 meals. 3 meals? Oh, kuan ko niya. Ang pagsabot 3 sa meals niya. ang pagsabot sa iyang tiguan nga garisan. Laki man nga meal. Ah, Yung meal man di ay nga kaon kanang meal. Mm, Oh. nga. Nya iya pa sa mo 3 meals. Oh, meal nga laki. Oh, malalaki. Diya meals mo siya ni Yan siya nga, kihate ka, pataka lang kag resita na ako. Patagal Ikihate tambal ka. ako, bukiha Oo. ko di mo. Mukiha ko, patay. Mao ni Dili nga. day siya doktor. Dili, wa pa siya doktor di ay. Wala pa siya board pa man na. Unya ka nang pero nag-eskwela siya pagka-doktor. Ni eskwela siya, pero wa Pero- siya ambot maka-board baka ni siya wa ka Wa, pasar. gali ka ingon man nga, dili ka pa doktor. Oh. Tingali, Wa ka ni-eskwela. pasar. Oo. Mao na nga sayop gyud ni mo taon. Uy, unsa ning imo? Dili ba na maayo? Ano man taon? Di ba dakpo no na? Dakpon yung ka. Oo. Dakpon yung ka. Pareha ko na ng mga tao nga, mag-injection o mga Oo, collagen kay na mga na depress, mga fake unsa ba na. kanang Oo, dakpo mo illegal sila. ang ilang pagkuan. Oh, dakpon mo na. Kanang dilig yung ka, kanang parehas ni, kinsa ning doktora, Ate Pres nga, doktora Vicky Bilo. Oh. Oh, kanang dili ka ng injection bitang mga collagen, mga kuan. O dili ka, registrado nga doktor niya, mo injection ka na, dakpon gyapon ka. Doon na gyapon ni dako Ate Pres kay ang katubiya. Doktor Obra. Oh, Dr. di Obra, ba? oh, inana, Dr. Obra, Dr. Picking Lim. Dr. Diri, di ba? Kay mga doktor, Atong doktor si Obra, no? Dr. Obra, oh. Oo. Dr. Picking Lim, Dr. Elmer Habagat, o so, Dr. Pinya. Mao na yung mga the best kay nga mga. Ako, medyo uwaw ko gamay kay usa ka doktora ni hatag og mensahe nga magpahibaw ko sa mga board of directors na doon ay may meeting ugma. Nagpahibaw Dr. Velma Desquitado. Ko nga, o sa yung ospital doktor siya? Dili, Doctor of Education. Maraya, doctorate. Sabi ko, asa ka ospital da? Private government no? Ay, dili. Dili. Sa kwangto, sa doctor po sa education. Bibaw din siya sa board of director sa eskwelahan, mga maestra. Ba? Nagkinig iya ha, doktor. Sa pero Doktor, Mas uwaw ni iya, ba? wala sa kapasar sa board exam sa kapasar. mga doktor. Ang pangutana, kung eksakto ba niyang iyahang mga resita, ang iyang pag-examine, ang iyang Naagi pagbanabana. dili, bam. Kay di pa man gud. Pero bisa na kon eksakto, pero dili man ay maayo kay illegal man ang iyang buha. Bisan pa Dakpunon sakto. gid siya, di ba? Dakpunon, kay- Kung dili gid siya Ang iya doktor. resita ba, may miss meals nga kadang MELES Oh, man ka. kanang Oh, meals ka ng oh, meals ka ng taon, taon. taon, Ang iyang meal mag kay MALE. Alam mo pala. Ay, ka ng tao. Pagbisita niya. O, tao nga meal. Oh, ay magtuog yun sa tiguan. Oh, dili Tiguan ba? meal nga pagkaon, Oh. meal nga gender. Ah. Oh. Mao na diha nga. Tiguan niya, babae ang tiguang. Babae, siya, isang kadaot. Pila ka edad. Tulo iyang Tulo gikuan. ka lalaki kadaot sa kadlaw. Tuman yun ang female. Pila may edad sa babae. Iguang na yun. Ay, tanawa Si ko. Auntie Pres, magaling ka Tanawa ko. Tiguang din ate pres. Ikaw Di no? ba, ang gada ba? Ah. Si Auntie Pres, wait, ikay gada, di ba, no? Oh, ako, Oh, kito siya, tiguan. yung gimatso, tiguang ni gito. Nagpanalitan o kidaran ang babae, maigo niya sa istorya sa akong amigo. Nga, nagyaw-yaw ko amigo nga. Sa maninang, muro man ni puro laod. Ingon puro ko, tigong, nakitakag barko. Hala, oy, dodong, kuhan, kaningiyang ba na, kinsani si Maning. Yung napanambal, Maning. Tinuod na, oy, kanang Bisan kini iya. dili maayo nang imong gibuhat. O magmukiha. Dunon ba ka na sa balaod? Dakpunon ka. Mananglitan o maadto siya. Ingot ang punga una sa barangay. Sa mayahang kaso, daghan siyang kaso panglawas. Ang yapang resita na sayop ang kuan gender, imbis pagkaon. Gender ang gamit, male or female, marangun ana, no? Kung ari ni mo itakdo diri sa Ecclesiastes 12, versikulo 14. Hukman sa Diyos ang tanan tang buhat, bisan ang atong gibuhat sa tago, maayo man kini o dautan. Dito. Sumabuking gid siya. Mabuking yun. Dili gid maayo. Madakpan gid gani siya na, mapriso siya. Kuya, Multa huwag pa. mo tinuod yung kihang tiguang, Ate Pres. Ang kaning mga piti, dili na sa doktorlan, Oh, kan, physical therapy. dili na sila doktor. Moro dili siguro. Dili, oy. May mga massage tab. Oo.
Dili, doktor. Sige sa kayong piti. Nagtingaman ko sa akong kuwan katong piting akong gipahilot at depress. Nga naman. Nagagay si mga kuha mo yung mga tudlo, dili wagis tunga-tunga. Asa man, happy. Kunya ko na siya mabalik. Dili, malaktot pa siya. Tuyok ko na siya, tapos Tuyok ibalik siya? niya. Ibalik? Yaw, bahang ko no. Ito niya, pulikot sila. Salamat po pala naman doon. Kore ko ang pasod.